Sa may una o ikawalo, maura man na. Sa may ikapito, Sabado. Ang una, Domingo. Ang ikawalo na, unang adlaw gabuna. Okay. Ang unang adlaw o ang ikawalo, mao ang mga adlaw nga hingpit nga pagpahulay. So, bisan sa Old Testament di ay, dili lang ikapito. Nasabtan ninyo? Kaya ikunik man sila kapito. Sa may ikapitong adlaw sa kalendaryo. Ano yung sunod niya? No? Sabado. Therefore, Sabado di ay ang ipapahulay sa Ginoo. Padayon na mong Sabado kung ganahan ninyo. Hindi mi magbuot ninyo. Basta kami Domingo mi. Wala na problema. Kung ganahan mo Sabado, padayon mo. Nya Domingo man ang unang mga Kristiyano. Padayon sa may pagsunod sa unang mga Kristiyano. Ibang tanan ko nimo, gibantik man kinsa man sa mga apostoles nagpahulay og Sabado after nabanhaw si Kristo. Brad, amang tanan sa ko gamay kay gibantik man kinsas mga apostol after sa resurrection ha. Ayaw ko basahi kanang wa pa siya mabanhaw. Human sa pagkabanhaw ni Kristo, pero di naman guni issue. Kung ganahan mo Sabado, well and good. Yung Domingo, good may ang buot mo sa amo. Mura mag mura yun ay basihas Ginoo kung dita mo pahulig Sabado o Domingo, dita kasus langit. So, Brad, kinsa man Brad? Sa apostoles nga nagpahulay Sabado human nabanhaw si Kristo kinsa? Padayon gyud buhat 17:2. 17:2. Sige, basahan na to ha. Buhat 17:2. Ato basa. Nagpahulay sila, Brad? 17:2. Okay, 17:2. Bro, nagpahulay sila sa adlawng Sabado? Okay, 17:2. Sa ito basahon na. Unya, 17 ni. Miagi si Pablo ug si Silas sa Amphipolis ug sa Apollonia. Ug miabot sila sa Thessalonica. Dito may usa ka sinaguga sa mga Hudiyo ug miadto si Pablo. Sumala sa iyang nabatasan sulod sa tulo ka adlaw ng igpapahulay, nakiglantugi siya dito sa mga tao. Uy, wa man mo simba nagsigsupak-supak man dito. Okay, kini jud may simba. Okay. Nisod lang siya dito kay ayang kinaiya, iya yung koreksyonan ang mga Hudiyo kay kung kauban pa sila, di ni makiglantugi. Nakiglantugi man. Nya, kauban ni sila. Okay, di ni magamit. Dirita sa klaro jud. Acts of the Apostle chapter 20 verse 7. We met on Sunday to worship and celebrate the Master's Supper. O na nagmisa sila. Unsa to? Sunday. Okay. Bro, wa man ni magpahulay bro, naglantugi man Kana bang og ang si Pablo ni sud og nagampo og nagpahulay. Nakiglantugi tanawa ha, balik ko na to ha. Paminaw bro. Sulod sa tulo ka adlaw ingon na batasan ni San Pablo, nakiglantugi siya didto sa mga tao pinasikat. Uy, nagdebate man sila. Wa mo pahuway. Tarunga ko na yung teksto pinanggana. Wa dyan mabasa na rin, nagpahulay si Pablo sa ikapitong adlaw. Ato tiwasog baso ha? Og iyang gipasabot, og ipamatud-an niya to kanila. Yang Mesiyas kinahanglan gayod mag-anto sa baban. Kung nagwali man ni San Pablo, no? Nagwali siya. Nakiglantugi siya sa mga nagpahulay Sabado. Kung kauban pa sila, uy, di sila maglangtugi. Bro, asa may laing teksto ni mo bro? Unda pa'y lain? Di, wa ba ni mo, bro? Bro, sa makausap. Sa ako sang, okay. Di, wa pa mabanhaw si Kristo ani. Kana nabanhaw si Kristo lagi. Marcos 1, wa po ganay pagkataon ni Kristo ana. Ang akong pangutan na, bantay ha. Bantay ha, human nabanhaw si Kristo. Kinsas mga apostoles nga ningon sila magpahulay ta sa ikapitong adlaw. Human sa pagkabanhaw ni Kristo. Okay, sa 1 Corinto 16, 1-2, unang adlaw na sila magsimba nga naman, unang adlaw si Kristo na banhaw. Mura na yung rason dyan. Kaya kung wa pa banhawa si Kristo, kawang among wali, kawang usap inyong pagsimba. 28:1, ningon din human na nis pagkabanhaw ha, akong gikutlo. Kaya erik na sumas pagkabanhaw, kay Hudiyo man sila sa una. Parang doon na sila kalainan sa mga Hudiyo, kay kung padayon sila Sabado, wala sila kalainan.
Di ba? O, ano tayo uniqueness, ana? Kining mga kuan, copy-paste na ning atong pinangga. Karon, sa hapit na matapos ang adlaw ng igpapahulay, o sa pagbanag-banag sa laing adlaw, nga mao ang igpapahulay, niabot si Maria Magdalena og laing usab nga Maria. Sa 9, og namahawa dayon sila gikan sa lubnganan nga may kahadlok o kalipay. Og midalagan sila sa pagpaybalo sa iyang mga tinunan. Magbalipayon kamo, miduol sila o gikuptan nila ang iyang mga tiil o misimba kaniya. Sa itong adlaw, sunod sa adlaw ipapalay, Sabado man nila, mauna ang Domingo o misimba sila. Bro, nakakita na ka, bro? Nakakita na ka? Amuham sila. Asang nga libro? Ayan ang libro? Limit ang pangutana. Mao na to. Salamat. Salamat sa Sila kayo. pa kayo usap. Isa. Dapat kayo usap kay. Lasa lang. Last. Kay Ay, sa maglakaw, brada. di ako nagpasabot ko lang ganina kay daguhi po ko muli. Sige, salamat kay Brad. Nagpahibalo na ko daan Salamat na kay kanina. Brad. Salamat, bro. Okay, sa imong gibasa ganiha bro, nga ayon ka nga para sa mga Hudiyo. Ang pangutana, dira sa Genesis bro, Genesis 2 na ba Hudiyo? Okay. Genesis 2. Ang nagsuwat na, di ba, si Moses? Good. Okay. Sige, sunod pangutana. Diri sa Pasyong Mahal, akong pagabasahon bro. Si Moses, ang nagsuwat na mga Hudiyo man. No. Okay. Kanang Pentateuch, 5 books of Moses. Sige, last na ako pagabasahon sa inyo nga libro. Sa page 10, Pasyong Mahal. Ito'y pasunod sa atin ng Diyos na maawain, at kaya ipinagbili na talimahin at ang Sabado'y ipangilin. Ang pangutana, unsa may ipangilin? Sabado, Domingo. Sumala kay Genesis may. Salamat na kay Brad. Manudi sa Genesis, kung balikon sa at sa Genesis na libro, nalalaman ay ganito. Nang lalangin nitong mundo, nitong Diyos na totoo, kaarawan ng Domingo. Sa Genesis ba ni bro? Marto, dahan salamat. Unang, before ta mo gamit sa term, ang term Sabat, ibaw mo, gihubad na sa uban nga Sabado. Pero unsa may minig Sabbath? Ato ta sa etymology sa term Sabbath. Diba? Ato sa maghimo sa tagbagong term ron kay makabasa sa Sabat, dito din Sabado. Diba? Ang Sabbath, meaning na is the day of rest. Aside for rest and worship, according to the book of Exodus. The Sabbath is a day of rest. On the 7th day, commanded by God to be kept as holy of rest. 7th day. Wapa maingan sa panahon sa Genesis. Wapa maingan. First day. Kaya kalendaryo, panahon naman ni Pope Gregory the Great. Ato sa ito papa, ang nagamaan ng kalendaryo. Lima? So kung ang 7th day, wapa maingan. No? Pag-abot sa mga Hudiyo, dito na. Ang meaning na, adlaw nga ipapahulay niya. Kita karon doon ang mga taboy, adlaw ipapahulay. Kung sa mga gisultis Ginoo, laing adlaw na nga ipapahulay. Ningon din niyo, kay kung si Josue may pahulay na, dili na unta siya magsulti og laing adlaw. So, sa katawhan sa Dios, busa may nagpabilin nga adlaw ng ipapahulay alang sa katawhan sa Dios. Sa ato pa, ang gigamit din laing adlaw. Kung Sabado gapon, di na laing adlaw. Sa samang adlaw. Nya sa English ini o sa Greek concordance, ang gigamit nila is mita tauta hemera. Ang mita is after. No? After this day. Ano man ang this day? Mo ng 7th day. Yang gigamit kay after man. Human sa maong adlaw. Dili man on this day. Kaya on this day, the same ra nga adlaw. Nasabtan? Ang pitok-pitok naman yung mata na usama ng after. Oy, usama ng on this day, I promise forever. On this day, the same day na siya. Wala po siya ngayon, before this day. Kaya kung before, Bernice. After
after this day man. Nya sa laing hubad, naghisgot na sila laing adlaw. Sa Griego pa na bro, meta, tauta, hemeras. Meta is after. Dili na meta sa Facebook, no? Ang meta day term na after this day. Okay, bro? Salamat kay bro Jeff. God bless, bro. Okay na pailay mga tana. Kay mo balik si Brad Wilson kung wala ilay mga tana. Kay ayun na po ng kaon oy, og ipapahulay lahi Saan? po. Mga kapahuway po ta. Ato na, Dre, isa ba ito paputon? Si Brad John or si Brad Wilson? Oh, diyan na sa John kung wala dyan mangutana. Kaya na po lain. Napailain? Dapat. Ada ring hands up, ring hands up. Kay gano'n to chance Ah, ba? sige naglansap taga na to nag. Pailan bro, nya. Paila si mongan nya atubang dito bro para makita imong kagwapo. Mayong gabi kanatong tanan, labi na kanimo Brother Darwin. Father Darwin, ako si Romeo Remetilio, usa ko ka Katoliko. Ah, sige. Dayon kanilang akong iklaro gyud Father Darwin kay labi na kay parte ni sa atong eleksyon. Atong miaging eleksyon di malikayan nga naagi maghatod sa balay no. Oo. Ipadawat yon. So ako isip ako limnister ko, dili ko gusto nga wa ko kasabot unsaon ni paggasto ni kwarta ha. Ako ni sige palit og usa ka butang, ako gi-donate sa kapilya. Pero nakabugutan na Father Darwin kung nakasala ba ko ato unsay akong posisyon ato isip Katoliko. Ay, salamat. Balik na sa eleksyon. Okay, dito sa Valencia, o file man jud og kaso sa mga mamalit. So, dawata lang bro, pero parokyano pa kanako ipadawat lang kay atong kwao ng serial number kay atong ibalik panahon sa pag-file na tong kaso para nila. Okay? Pero nakasa ba ka? Ang dawat man ka. Kasa jud ta. Kay corruption man na ana man magsugod ang corruption. Kay mamawi man na. Oh, unya di na mo magkatupak. Kaya naman ay na magsupak nakabahin na mo. So ang atong pangayoon karong umabot kay eleksyon, tinuod nga serbisyo, kada bang libre na tag mga sakit ah. Ayaw mo pautuan ng 5,000 karon ra. Ang inyong gihuna-huna karon ra. Pero importante ang umaabot mga kaigsunan. Wa ko'y personal na kasuko sa mga politiko kay pinangga na ko sila because I love my country and I care my town. Amen? So ayaw na magdawat, ingna sila, libre na mo ang ambulansya. Kaya ubang ambulansya, dili nun tanan, why oxygen? Asa mang kwarta ini? Kita pa'y mo bayad sa driver. Ibaw mo, ang tanang items nga gipalit na to sa merkado, dunay ibat. Labaw pa ang gobyerno sa Ginoo. 10% ang Ginoo. Ang ila. Ibaw mo? 12%. Sa ibat lang daan, dato na ta. Di ba? Ang inyong sakyanan, iparehistro kada tuig. Tinoo dili. Ang inyong yuta, dunay tax. Tinoo dili. Maunang pagkadato sa Pilipinas. Kung mataro nagda sa tarong nga leader, mapahimusla na sa katawhan sa Diyos. Equally shared. Amen? Ha? Okay. Asa to, Bert? Salmo 49:8, kay mahal man kaayo ang kinabuhi sa tao, walay igong salapi nga iyang ikabayad. Nya mapalitra mo. Uy. Mapalitra mo 5,000, may nani ba dir kay pang down ni Lucy. Sunod buwan nagkisi-kisi na. Una nga ingna na ang mga politiko, wa may magkinahanglan sa inyong kwarta. Nagkahina dito sa Canada akong manghod. Lipay kay sila kay libre ang school bus, libre ang eskwelahan. Yan naman, mapahimuslan jud kung tarong ang atong mga leader, dili kurakot. Amen! Kinsa man na sila, wa ko'y gimension. Basta katong mamalit, dakog puruhan, mangurakot. Amen? Unang atong obispo in taon, ni kanta taon siya damgo. Sunod eleksyon, magdamgo na po na. Kay puro raman damgo ang kanta. Adilan ko mo kanta kay gaan na itong panahon ang uban. No? Na isa. Si Baptist? Alay, Okay, bro. atong gaan chance ang uban. Baptist nga. Salamat, Brad. Pastor ka, Brad? Ordinaryo. Sige, bro. Paila, Brad. Usa nga ba? Kanang sumala sa Ngalan sa bro. Nya, paila. Simi
Marson. Jimmy? Oh, oh. Taga din bro. Anira barangay Unsay Kan Manok. kuan bro, unsay imong tinuhuan? is Baptist. Okay. Unsa may imong kantahon karon? na akong pangutana. Oh, pangutana day. Oh. Sige pangutana brad. Kaysa akong pagpaminaw dinha ganiha dunay guys Gutman sa Juan 3:5. Oh. Karon ang akong pangutana niya. Mao ba ni nga bunyaga sa pagtulon ang Katoliko sa bata ang girekwirda sa Juan 3:5. Okay, mao brad. Mao. Oh, ang Ano katong pang- pangutana. Kung mingon ka, di ba ang sa 1 3:5. 3:5? Ang tao mataw Gawas, kung ang tao magpakatao pag-usap, pinagi sa tubig. busa, pinagi sa tubig o espiritu, busa siyang kasulgingan sa langit. So, makadesisyon ba di ay, ang bata, ang magpakatao siya pag-usap, aron makasulod sa langit, nga iyong pagtulong ng Katoliko, bata may bunyagan. Makadesisyon ba, ang pangutanan ako ikadua, makadesisyon ba di ang bata, nga bunyagan siya? Dili makadesisyon ang bata kay wa pa man siya buot. Ang makadesisyon ana ang nanay. Oh, Kung di makadesisyon ang nanay, labaw pa siya sa bata nga way buot. ikadua, Ay, sa brad mo. Wa pa kumahuman. Mo nang kinanglan pabunyagan kay ngano Galatia 3:13 ang bunyag ni Kristo mo'y pag-ambit sa kinaiya ni Kristo. Ngano nga to bang ikawan ng bata? Nga ang pagbunyag di ay may pag-ambit sa kinaiya ni Kristo. Mo nang kaming Katoliko kay gawas ang tao man mabunyagan. Wa man mo dito. Gawas ang tao, gawas ang bata, gawas ang dagko. Ang term tao, generic term. Naglangkob na sa idaran. Dili pa niyo tiguang, may magsuko. Hinog sa panahon. Og bata, naglangkob na siya, general term na siya. Kaya ningon man si Kristo, gawas ang tao, dili mataw pag-usab sa tubig ug sa espiritu, dili siya sa kasun sa langit. Usa man ang tubig diha, nagsimbolo na sa bunyag. 1 Pedro, Kapitulo 3:21, ang tubig naghulagway sa bunyag. Ato i-simplify. Gawas ang tao, dili mabunyagan, dili kasud sa langit. Unya, kay ang bata, tao man. Di na kinahanglan padakon pa siya. Kay tao man. Wa man mingon si Kristo, gawas ang dagko, di mabunyagan, di kasud. Gawas ang tao. oh, sige, Apil. next mutana. Bro, ganun sa ba? So therefore, ang bata, di na kinahanglan padakon. Nga naman, tungod kay ang gisulti ni Kristo, gawas ang tao. Apil ang bata niya na Igsoon. Gawas lang kung para nimo ang bata di tao. Sunod pangutan na Igsoon. O tana. Kanang word nga bunyag or bautismo, kuana kanang personal decision na. Pasabot ba nimo bro? Ang bata mo desisyon na siya nga sa iyang kaugalingon nga ibunyaga na siya. Okay, salamat bro. Natubag na bro. Ang ginikanan lagi may mo decide. Okay, nama. So ang ginikanan may mo decide. Patiwas ako explain sa. Sige, sige. Tiwas Kaya bro. akong bukutan na nubo imong tubag taas. So, pa-explain man sa kung taas aron masabot ning katawan unsa gi kahulugan sa bunyag or batismo. Sige bro, padayon bro. Ikidahang pangutana. Marcos 16:15 basaha din niya. Aron kasabot kita unsay kahulugan ning pulong bunyag gi-required sa Ginoo 5 Juan 3:5. Basaha. Sige bro. Oh. Sa dakong Marcos Okay, doon sa- 16:15 hangtod 16. Sama-sama bro na. Sa dakong kamatinumanon. Ako nang gi-memorize la. Basahin mo da. Ano dyan na? Ay, sagsapo. Oh. Sa kadakong kamatinumanon, simong mando atong tumanon. No? Mateo, Marcos 16:15. Og siya, mingon kanila, panglakaw kamo ngadto sa tibuok kalibutan. Kinsa ang subject? Tibuok kalibutan. Og iwali ang maing balita ngadto sa tanang kalalangan o binuhat. Siya nga motuo og magpabautismo maluwas. Sato pa, ang magpabautismo maluwas. Delikado ni ila kay wa man pabautismo eh. Mo na bro nga tadang kalibutan man ang pabunyagan. Unya ang motuo og magpabautismo maluwas. Nya wa man giapil ang bata. Delikado. Unya ang bata do na may pagtuo.
Niya din ni sa Marcos atong lakandaan. Marcos 9:42, no? Balik-balik mo nilang pangutanaw na ilain. Bisan kinsa nga makaangin sa pagpagkasala nining gagmayng mga bata nga nagtuo kanako. Sa ang bata dunay pagtuo. Mingon man na mapalaw ba na. Nya bata dunay pagtuo. Gilakan na nanto. So ang motuo og magpabunyag delikado imong bata. Sunod pangutana. Kana gipasabot man nimo nga ang gipasabot ni gining sos sa Juan 3:5 nga busa ang tao magpakatapo sa tubig o espiritu, usa siya magsulod sa girian sa langit ug atong inistoryahan. So karon klaro ba diha nga kanang pagkaistoryahan ni Ginisos dagkong tao nagistoryahan kaya ang dagkong tao may makasabot. Kasabot din ng bata be. Pag istorya kon magbata 8 kabuan, 1 kabuan, pag istorya kon magbata kasabot ba? Be na kita mga anak tanan. Kita tanan na mga anak istoryahan kuno nato ng bata kasabot ba? 1 kabuan, 8 kabuan. Muna Marcos 16 ay mo to og magpabautismo maluwas kinsay mo to dagkong tao na. Mateo 28 19 hangtod 20. Okay, salamat kay Brad. Okay, sige na. Basa. Musapo na. Naglami na. Sige. Agresibo ring manuka. Relax naman. No. Kalma lang kay di may gusto nga nay matumbag kalit, nga masakit ang kasing-kasing. Paminaw sa bro. Musapo lagi ka ba? Wabay ako musapo nimo ganina ha. So wa mo dapig niya ang teksto. Mateo 16:15. Balik lang gud ato yang teksto. Amo tuo 16:15. Amo tuo ang bata do day pagtuo. Di ba? Check na. Ay sa lagi sapaw lagi. Mo na nga okay. Ganang pagkamusulti. Gaya na ihatag na mikrofon. Minor ko. Ikaw lang sa tabi. So ako tuwas ko explain bro, di lang kumingin mo pader kay ang Biblia dagingon ayaw kamo pagtawag og amahan kay usa lamang ang inyong amahan mo ang to sa langit. So bawal ang tawag og father. Manay lang ko nimo pader mo lang ko bro kay kita sa na igsoon na sa Ginoo. Pwede mo tanan ko gamay. Ana, bawal day mo tawag og father basta di nimo basta di pader sa ko sa akong pangutana. Di before na. Usa may tawag di mo sa imong papa? Pre? Papa ang pangalan God. Di, usa may tawag sa imong papa? Amigo. Usa may tawag tatong papa niyo? Papa ana ang ngalan. Tawanon nga amahan. Pwede tawag ang pasabot sa Ginoo. Espirituhanon man ang kung doon ako'y mabasa kay sa San Pablo nahimong amahan tungkol sa mga balita. Dahil wata nimo. Pero kanay mo lang nautap atong padiyon tong bautismo. Di lagi ka. Sige. Padiyon natong bautismo. Basta kuno Mateo 28 18 hangtod 20 unsay gipasabot sa Ginoo. Ayan sa bro. Okay. Ito sa itong basa. Ariyanin sa langap, before si Padre mo tubag, ano na Brad? Ayaw, lukso-lukso si mong putana. Mateo, tesa, yung gamit ka ganina, Marcos, 15 ganina. Tesa, paminaw sa. Pagkakaroon ka instruction ha. Ayaw, pumutana ganun, bebot magkasama, Marcos, 16:15. Naipit man kahil balik kag 3:5. Ayaw pag lukso-lukso karon ito bag si Padre, lingdagan na pug kaog amahan. Paminaw sa lagi. Ang tao nga nagibutangan tag duha ka dalunggan or maminaw. Okay? Sige, aron mo tubag si Padre, mas mayo maminaw ka. Kaya ang taong di maminaw, bungol. Banteran. Okay, exercise. Tubag. Okay, tubag. Distansya kamay. Ayaw lagi sapaw lagi. Ayaw sa lagi sulti. Ayaw sa sulti. Di ko kakapugong sumumba. Ba? Paminaw. Okay, naminaw ba ko nimo ha? Okay, ang tubag na to nini pinangga sa Mateo. Ako siya gisundan hay siya nga bawal ra mo tawag og father sa pare. Naman sa Mateo 23:9, di ba? Yan sa may tawag nimo sa iyong papa. Amigo? So di na literal, no?
Mo na nga mismo siya wa katuman ana. Kay kinahanglan ang iyang papa iyang tawag og pre. Kay bawal man tawag og father, di ba? Mo na nga lisod lagi mo basa ta why historical context. Unya iyang pangutana, basa na butas Mateo hatulan ning tumanon no. Kay pinangga magkini nato no. Mateo ba di pa ni nato pinangga, di jud ko mabasa ni ba no. Mateo 28:19 no ni laro man dito no nga ang magpabunyag maluwas. Na delikado ang waay bunyag. Kay di maluwas no. Or padung na lagi ko mabasa. Oh. Tungod niini sa inyong pagpanglakaw himua ang akong mga tinunan. Sa ato pa, ang tanang katawhan sa tibok kalibutan, kinsay bunyagan? Tanang katawhan sa tibok kalibutan. Nya apil ba ang mga bata sa katawhan? Kinaapilan, no? Bunyagi sila tanang katawhan sa tibok kalibutan. Bunyagi sila. So ang subject ani tibuok kalibutan. Asa man na nagpuyo imong anak? Tuas Mars? Apil man na, kay tibuok kalibutan man ang subject. Bunyagi sila, himua sila, nga akong tinunan. Sa ngalan sa man, nya kinsa man ning katawhan? Arin to po sa Biblia. Joel 2:16. Tiguma ang akong katawan. Kinsa din ning katawan? Tiguma akong katawan. Balaan na ang usa ka kongregasyon. Tapuka ang mga tiguang nga mga lalaki. Oh, mga tiguang nga lalaki, tapok. Tiguma ang mga bata ug mga masuso. Apil di ay sa katawhan sa Dios ang mga tiguang may gibutang dire no? Ang mga bata ug mga masuso. Kay mo ni katawhan. Sa Mateo 28:19, bunyagi ang tanang katawhan. Apil ang matawa. Di apay lain. Pakapinan ta ka bro ha. Nasa 1 Corinto, idugang ni bro. Paminaw ha. 1 Corinto, Kapitulo 10, versikulo 1. Basahon na to. 1 Corinto, Kapitulo 10, versikulo 1. Ningon din igsuon. Muna, ang historical context ani nang labang ang katawan sa Israel. Sa tunga-tunga sa dagat. Ito bitang pagkapika sa dagat. Muna ang context. Tanawa ha? Mga igsuon bot kung hinumduman ninyo ang mga katigulangan nga gipanalipdan sa panganod, milatas sa dagat nga pula. Pinaagi sa panganod o sa dagat, gimunyagan silang tanan. Ingon nga sumusunod ni Moses, tanan nga nilatas, apil mang bata to. Muna nga ang bunyag nila Moses, tanan. Ang bunyag ni Kristo, tanang katawhan sa tibok kalibutan. Ang bunyag ni Brad, dagko ra. Wa mo tuman, wa katuman, no? Sunod pangutan na pinangga. Oy, last question. Tesa, Pedri. Ato ni klaro ha. Mo rason ganina tungod kay wa day kay daang Biblia. Ha? Mo nya, mo tong gitagaan ka na kog Biblia. O mo dili ka mo rawas ka padre nga mga tubag tungod kay wa kay daang Biblia. So ako ginan, gitagaan ka na kog Biblia. Ang imong rason kay di ka kabasa kay hitkit na. Isulti mong bersikulo kay atong i-type ipalusok diya aron maklaro. Ibasa na bitaw na og ganina wa ka minaw. Sige. Ay ipatat sa kuno kay sabay ga. Sige. 28 nga to sa 20. Kasamot kasakpan ka, no? Mabutang diha. Okay na na? Wapa. Pero last question na ni kay. Oh, last na kay Di maminaw eh. Why ayaw ning di maminaw? Okay, basa. Ikay basa. Basa ha. Ikaw basa, Ako na po sugo. Ako na po sugo. Okay, basa ha. Mateo 28:18-20. Ilag po 20. Namun sa. Okay. Sige. Okay. Ningon sige siya. Midool si Jesus og mingon kanila. Gihatag kanako ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. 19. Tungod niini sa inyong pagpanglakaw, himuha nga akong mga tinunan ang tanang katawhan sa tibok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak sa Dios ug sa Espiritu Santo. Nya sa 20. Ayo irin sus 20. Wa ko dapat nimo. Og tugluy sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. O hinumdumay ako maguban kaninyo sa kanunay hantod sa katapusan sa kalibutan. Ang pangutana,
Kinsa may gitudluan na ni? Tanang katawhan sa tibok kalibutan. Imo, tuloy sila. Nabilong ba ang bata diha? Nabilong. Makasabot pang bata. Unang kabuan. 8 kabuan kung imong tudluan. Oh, last mangutana. Okay, salamat kay Brad. Okay, salamat ha. Sunod nga ko, ito na tubagon. Nakasabot ba ang mga bata? Okay. Ang mga bata nga gagmay pa, di na kasabot. Maglisod gini kag sabot nga dako na. Sa akong explanation, no. Mo na nga ang mga bata di pa jud nakasabot, di pa naka-response. Unya nagduda gali kog bata pa karon. Kay mo klaro ato. Wa juga kasabot. Mo na sunod pangutana, no, nakasabot naman ang uban, siya may wa kasabot kay murag bata pa man eh. Adala ni sabto ning bata, no. Okay, napailaing mangutana? Napailaing mangutana? Napailaing mangutana? Bisa may live mangutana sa audience? Napailaing mangutana sa audience? Kana pong dali kasabot. Ito namin ito mangutana, pala live mangutana dia. Napa? Or kay mubalik si Wilson? Ni time na ni nga mangutana mo. O pangutana gid mo kay bisa kay tag Katoliko daghan gyud pong wa kasabot. Pangutana sad mo kay ato mo mangutana sa pastor to nay noon. Balhin mo sunod adlaw. Okay, pangutana samtang may panahon. Sige, samtang naguna-una mo, kita ninyo ang ilang mga teksto di na natiwason ninya napo sila teksto, mapon mo dapig nila. Kung kita lang Katoliko magtuon, kaya daghan magkatoliko nga pitok-pitok rang mata. Hinig sangyo, ganun namang milarawan. Bawal man sa Biblia. Ang tubag sa Katoliko. Pitok-pitok rang mata. Bitaw, no? Bawal na bang pagkaog baboy kay sunugon sa pag-aabot sa Ginoo. Isayas 20, sa Isayas. Kung sa mga Katoliko, pitok-pitok sa pang mata. Bitaw, no? Unya, mingon mo. Sabado ra bang ipapahulay? Nganong Domingo man mo? Ang tubag sa Katoliko, pitok-pitok na pumunta. Bitaw, no? Pagsunod adlaw ni bitaw sa pagkakatoliko. Tinoon dili. Gibunyagan ni dito sa dagat. Paingnon din ang ligot na dagat ha. Mga taga-bukid din tao kay laog kay dagat. Sige. Nya dito bunyagan dayon. Nigabot dito. Lumsan ko no. Dito ako ha. Okay. Bunyagan na. Ano na, no? Okay, Brad, bunyagan na kagaron. Kita ka ginawa. Basta. Ibalik pa juga kayo kakakita sa Ginoo, no? Lumsan na po, no? Dugay-dugayon gamay. Naglisod na ginawa. Ano naman? Kita ka Ginoo. Jud pastor. Sos, gidugay man yun nagtama, no? Hapit yun siya mamantay. Pag-isa. Yang kita ka Ginoo. Pastor, kita na ko Ginoo. So, usay ni tabo, suko man siya sa pastor. Gunitan pa din ang os, pastor. Pastor, nga naman. Makikstorya ni mong Ginoong pastor. Makikstorya ni mong Ginoo. Nakabawas. Paguman, pusa-pusa. Kaya nung imo mo kong dusok, no? Nahuman nakagbunyag, lakaw na kayo, nakakita, nakaginoo. Na may usan, Katoliko, paduong na bunyagan. Ikaw, nahadlok man siya. Pastor, okay na ko, pastor. Saan naman? Wapa ka bunyag, dali. Okay na lang yung pastor. Ikaw na sunod kay manguli na ta. Pastor, okay na ko. Nganong okay nam ka? Kita na ko sa Ginoo. Hadlok bunyagan, ha? Katawas Brad Wilson, no? Tana ko sa last. Last na? Sige. Last na kay gawiin na po. Okay lang ko. Ano ka makakagaw? Sige. Okay na, kayo masaka jud, no? Ninindot niya. Igsuon na to, masaka jud. Okay, salamat kayo. So, nibalik ko kay matod pa sa gingon ni nibalik ko mga kaigsunan tungod kay matod pa sa gisulti sa ni Bro Darwin nga atog yung ipangutana mintras na siya. So, ako na ipangutana. I-grab gid din ni nakin. Ayun na nang ipapahuli og sa ha. Lahi na pod. Juan, bro, kanang ato lang i-follow up lang nako
ang katong O na dyan issue sila ilay ganina ba? doktrina na. Kay ganina, di ba, ingon man to nga, lahi na po niya pangutana niya, nagamit man niya ang pangutana niya, nanapoy bunyag. Sige, ato na pala paggamay sa bunyag. Abo niya, sige, Oo. sige. Pero sa di pa ko mangutana sa bunyag, ako sa ni kuan ang kato bitang follow up ang last. Kay Sige, naghinam-hinam sige. jud ko kanina sa follow up kay Ipapahulay na. naputol man. Bayan to sa pagkaon. Kapag kaon na po. Gutumon dyan tayo nila. Ikaw magpahuway, kaon. Ikaw magkaon, pahuway. So, karon. Follow-up question ni siya sa last niya giingon ni Bro Darwin nga matod pa niya nga dili na isyo ang pagkaon sa panahon sa Kristohanon. Oo. Karon diri sa New Testament ki patuhop sa iyang unahuna sa katawhan nga Kristohanon nga pamulong ang New Testament. So ari ko sa New Testament. Buhat. Ari sa dili waga katagan Rodri. Ah, sige. Nagpare na ka na ko. Aday na. Sige lang pagtahod ba na. Bawal na ba? Ingon to si Brad Jimmy, no? Bawal mag-father, no? Okay ra na kay ako man. Matot pa diri Bro Darwin. Di ba ningon makaganina nga dili na isyo karon nga panahon ang sa Kristohanon ang pagkaon. Matot pa diri sa sulat. Kani siya nga version akong ibasa. Roma. Kani siya Santos nga Biblia. Roma. Hubad gikan sa Latina Vulgata. Footnote lang. Footnote na din. Mateo 15. Bali explanation ni sa nagsulat si Manuel Yap, no? Monsignor. Hmm. So labaw-labaw pa ni Bro Darwin, Monsignor. So matod pa dire ang makabuling sa kalag sa tao mao ang sala ug kini nagikan sa paglapas sa sugo sa Dios. Ug ang tinubdan ning paglapas mao ang kasing-kasing sa tao. Kung ang atong pagkaon dili supak sa sugo sa Dios, kung sa iyang simbahan walay kalapasan na himo. Ug busa wala mabuling ang atong kalag. Kung ugaling ang atong pagkaon supak man sa sugo sa Dios, kung sa simbahan may kalapasan ug busa nabuling ang atong kalag sa sala. Karon ang pangutana, ningon magug ka ganina Bro Darwin nga dili na isyu sa New Testament or Kristohanong panahon Santos sa Biblia. Monsignor Yap ngang naghubad gikan sa Latina Vulgata. Mateo 15 footnote. Dere? Okay. So matod man nimo ganina nga dili ni pag-criticize sa pagpatinaw lang ni. Matod pa nimo ganina nga dili na isyu sa atong panahon karon sa New Testament, Kristohanon ang pagkaon. Karon ang pangutana, nabasa naman og nadungog sa bagang duot sa katawhan nga naagyoy pagkaon nga gisgutan diha nga hinungdan nga makasupak sa sugo sa Dios unya makasala mabuling ang kalag. Pangutana, nganong wa man magkahiusa Okay. Okay, nganong wa man magkahiusa ang pangatarungan ni Bro Darwin o sa sulat ni hubad ni Monsignor Yap sa Santos nga Biblia. Salamat bro. Nakuha na nako. Sa Mateo 15 footnote. Okay. Okay. Nasabtan na nako kaya ko gibasa. So, wala masabti. Kaya doon naman tayo, Lenten season, di ba? Bawal ang pagkaon ng karne panunana. Muna sa context. Dili ang pagkaon ng baboy. Bro, out of context to imo. Yan ang Bernie Santo ba? Bawal man tayo karne ng baboy, di ba? Oh, muna context. Kung ang simbahan mo sugo na to nga panahon doon na tayo fasting and abstinence, no? So, kung moingon ang simbahan nga mag-abstinence ta, yung kaon ka na kasaka. Di ba? Muna punto diha. Pero dili na kaos baboy. Oh, muna nga Brad, baka pa na mo dapig ni mo ba? Kaya kung ang balaod mo, ang simbahan mo na, ang simbahan mo sugo gani nga bawal ang pagkaon karong panahon na abstinence, fasting, di ba? Kano sa awa na sa Holy Week o sa Lenten season tanang Bernes, di ba? Obliged ta. O Merkulis Sabadles, Bernes Santo. Mo na context diha. Nya wa ka kibaw, mura pug siya eksakto. Pero wa mo jud siya kasakto, no? Mo na nga bro, si Monsignor man na, Katoliko man na, di ba? Siya mo'y naghubad ini. Muna nga, ang context ana, muna akong ibasa jud kay sakto ba ang nasiyang hunahuna.
Sakto ang naa sa text, sayop ang naa siyang hunahuna. Murag padung tubigon, siya padung karapi. Padung tubigon, padung karmin po siya. Wanang wa dyan na mo dapig di mo bro. Ugwa po na masumpaki sa akong gisulti. Okay? Kay nagpadayon man, kita nag-observe nga bawal ang pagkaog karne panahon sa Merkulis Sabadles o Berni Santo. Abstinence na og fasting. Mo na mangumpisal bitaw ta nakakaon ko karne pag Merkulis Sabadles kay mao man ni. So man gipasabot ni Monsignor Yap. Okay? Nakasabot na ka Brad? Sige lang kay mao may mong tubag. Oh. Okay, salamat. Mo may mong tubag pero wa ko ingon niya ni uyon. Iya man tubag kay naman tayo freedom. Sunod, ayun na ng kaon. Sunod pangutana. Ayun na ng kaon kay gutom na kayo. Kanina lang last, lahi na lang ang pangutana kay murag gutom na sa padre. Kaduhan ng padre nako. Sige. Okay ra Salamat Padre. Padung na jud mo Katoliko. Naanan bang ko sa pag-serve nako sa una sa working student Sige, ako. sige. Oh. Away problema. Sige lang. Kani. Na-issue man to ganina about baptism sa masuso no? Ato ning basahon ang inyong libro kanini ang The Sacrament of Baptism. There are 4 basic requirements for receiving baptism. Kani. There are 4 basic requirements for receiving baptism. Ang word diriging on receiving baptism. So kani bang masuso mudawat ba ni siya? Ano may ngon receiving? Makadawat ba din ni siya og kining bunyag niya 4 basic man. Ang 4 basic dire gimension, believing in Christ, understanding the Apostles' Creed, kaya naman sila libro nga kinahanglan i-understand ang Apostles' Creed. Accepting the 10 Commandments, katong gi-question ganina nga about sa 10 Commandments. Knowing the 7 sacraments and the Our Father. So pagampo na siya. So karon ang question niya ni makahimo ba des pagdawat ang masuso ani kay receiving baptism man kinahanglan for basic makahimo ba or Okay, nindot kay pangutan na. Wa ni tiwasa. Buguya jadi mo brother, no? Mo nang gitawag sa kita kabasa ka ni. What is the difference between infant and adult baptism? So sa mga infant magwali di ka dito. Referring sa adult. Example, mabalik ka karon. Mo nang gaan ka og na mo profess sa faith, mo na believing in Christ, profession of faith. Kaduha, understanding the Apostles' Creed, mo nang gaan ka catechism. Referring to adult baptism. Mo nang para nis dagko. Sa kagmay di na ka magwali dito. Ay mong walihan ka to mga maninoy, mga maninay, mga ginikanan. Okay? Wag po di mo dapig di mo. Sige lang. Pero ako man Okay. May nagbasa-basa na sila catechism, no? Inya, kuwang na sila comprehension gamay ba, no? Kaya mo basa, dapig din na to da. What tiwasa? Naras, unahan dyan, no? What is the difference between infant and adult baptism? Infant, mga bata. So, di na ni mo walihan tong bata, mo kagbuang. Pati buot. O, naglisod ganito sabot tong usa nga di na to infant, adult na to. Muna nga bro, nindot kayo nga inyong basahon ang tibuok nga kuan nya. Akong advice ninyo, dugangi ang comprehension kay mas masamot pagkabugat ang atong pagtuon sa kamatuoran. Okay bro? okay pa mo pangutana? Wala yung mangutana? Pero ningon man si Gutom 7:30 lang ta. si Ryan God niya Sige. Basta na pa yung mangutana. kay gutom na no. Salamat kay Brad. Napa pa sila kao dre. Salamat Napa sila kao. Salamat bro. Maraming salamat Pilsan. Bro. Salamat kay bro. Napay lain mo tana. Napay lain. Nya salamat kay Sa may pumunta na diya. Ay na paggaon kay gutom na. Nagdaan Nay mo tana din kita. Kutob 7:30. Ari listo Leo. Wala to. Speakers ka side. Or nahadlock lang gud ng uban. So, hadlock mo. ingon na ni Butas, kaligon. padre. Ingon na ni kaligon ng simbang Katoliko. Ngano man 1,000 ang edad sa simbang Katoliko 1,991. Pila edad sa simbahan? Ang 70th Adventist 18th century pa. Ito pa nga 200 years old pa.
Muna nga, ayaw ninyo ibaylo ang simbahang katoliko sa simbahan nga tinukod lamag tao. Amen! Karon daghan na kay namalik makaigsunan mo nang naghimo tag Grand Bible Rally. Okay? Pero kato mga pastor ay siya mo panguli kay mga unta, no? Kay maghinungitay tag baboy yun niya. So wala mo ipangutana? Ha? Manguli na ta? God is good all the time. Atong pakpakan ng atong Paris priest na to, Father Chumari Pulo. May nakiguban na to karon.